nakaron makapangutana ta, ang Vcmc Balay Malingkawasnon ba or ang Visayas Community Medical Center, no? Unta magiskot manunta kita karon og treatment, kaso lang wala moabot ang ato ang guest aron maghatag sa ato papasabot unsa kining antiretroviral. Ato usang hisgutan kining giunsa pagkahiagom sa Visayas Community Medical Center, giunsa man nga namugna man ang maong programa sa HIV and AIDS, no, diya sa sulod mismo sa ospital. Ato ang balikan ni adtong 2016, no, baguhay lang gid kaayo, that was how many years ago? 3 years ago. Atong 2016 ang Pilipinas nagkahiagom na or nagatubang na sa nagkasaka nga kaso sa HIV, no? Gani ni adtong panahon na 2016 na ana siya mga reported nga mga cases. Every day aduna nay 26 nga ma-diagnose na atong 2016. O gumikan ni ini, no? Ang Central Visayas ni ining panahon na aduna nay kaso nga 2,539, no? O gumikan ni ini nga kaso, o gumikan ni ini nga nagkasaka nga kaso sa HIV, mao ni nakapatukmod sa liderato sa Visayas Community Medical Center or also known as Community Hospital nga magmugna og iyaha nga programa on HIV and AIDS, no? Nalipay ta og dako kay kining inyohang ubos nga igsuon, usa sa nahimong apil sa maong core team, core group nga nagmugna o nag-initiate ni ining maong programa. So ang katong programa ato to siyang gihinganlan og advocating gender-based actions toward caring communities or AGAC, no? AGAC usa siya ka programa on HIV and AIDS diya sa Vcmc. Kung literal nato siya nga sabton, murag ato ang agakon, ang ato ang mga kaigsuunan nga nasulod ni ini nga mao nga problema, no? Nga nakahiagom og maong virus or maong infection. So niadtong July 29, 2016, na launch nato ang ato ang programa nga AGAC, no? Nalipay taud ako gumikan kay adunay mga nagkalain nga mga representante nga niabot mitunga, no? Gikan sa Department of Health Region 7 o gani gikan mismo sa RITM, do na tayo nga bisita nato during sa launching. Og mismo sa simbahan diin maoy na nag-iya niyan ng Vcmc kaning United Church of Christ in the Philippines, aduna po ining adto dito og ning tambong og ning saksi kuyog sa mga nagkalain nga mga sektor sa ato ang kanang kuan katilingban. One participant said, usa sa mga partisipante nag-ingon siya, it is very timely kuno kaayo ang pagmugna ni ining mao nga programa sa Vcmc sa community hospital, gumikan lagi kay aduna nay nagkasaka nga kaso sa HIV and AIDS diri sa ato ang region or maski sa ato ang nasod. So gumikan ni ana, no, do na pay usa nga nag-ingon sa atoa gani nakini mao ni nakamarka nato nga kinahanglan gayud nga mo level up ta sa ato ang services sa HIV and AIDS. Nag-ingon dito nga, sir, why not mag-come up og usa ka center, usa ka balay diin adto ang mga persons who are infected with the virus o katong mga tawo nga ganahan makahibalo sa ilahang status. O gumika ni adto na challenge ang ako na challenge isip usa sa maoy apil sa mao nga grupo nga nagtukod ni ana na challenge ta kuyog sa ato ang administrasyon sa Vcmc in the person of our CEO Ma'am Susan Claro, na challenge nga magmugna siya og usa ka center, magmugna siya og usa ka balay. Mauna nga niadtong January 2017, no, nalipay ta og dako nga ang atuang center under the name of kaning atong programa nga AGAC natukod nato og naablihan nato ang maong center. Gitawag nato ang atuang center og Balay Malingkawasnon. Nga kung ato ang sabton, no, sa pinulungan nga Binisaya, makit-an gid nato aduna gyoy murag liberating nga esensya ang ato ang balay, no? Diin open siya to cater individuals who are in need of knowing their status, katong mga individuals nga ganahan makahibalo sa ilahang status, abli ang maong balay haron
makaangkon sa maong libre nga mga services sama sa HIV screening. Og abli pod ang maong balay para pod sa mga atong kaigsuonan nga na-infect na sa maong virus or infected na sa maong virus, kining haron maka-access sila sa gitawag nato nga antiretroviral treatment nga naa karon diha sa ato ang Balay Malingkawasnon. Og sa lain pod bahin, kini pod ang ato ang Balay Malingkawasnon, aduna pod kitay gitagana nga space or room isip maoy ato ang mamahimo nga temporary shelter para sa ato ang mga kaigsuonan nga natakdan sa maong virus, ug susama sa katong ato ang nabati sa kinabuhi ni Jerry nga gisalikway or nakahiagom og discrimination diha sa society, no? Haron magpadayon sa silahang treatment temporarily ato silang gi-shelter diha sa Balay Malingkawasnon. Despite sa mga limited nga mga resources nato diha sa balay, nagpabilin gihapon ang ato ang commitment nga mo serbisyo, andam mo serbisyo sa ato ang mga kaigsuonan nga natakdan or na-infect na sa maong virus. Ug naglipay ta og dako kay sukad ni adtong January of 2017, sunod-sunod na ang mga nagkanalain nga mga opportunities din atong mahatag ang ato ang mga services ngadto sa ato ang mga kaigsuonan. So, ni adtong last year lang, January of 2018, nalipay ta og dako diin ang Vcmc Balay Malingkawasnon isip first HIV treatment hub dinhi sa first private hospital nga gi-consider as accredited as treatment hub sa Department of Health. Nakaangkon na pud siya sa iyahang affiliation or accreditation sa PhilHealth. Diin ang atuang mga kaigsuonan, mga persons living with HIV, pwede na gayud kaayo maka-access sa ilahang OHAT. Unsa maning OHAT? Kining OHAT gitawag nato ni siya outpatient HIV and AIDS treatment package nga ato ang maangkon diha gikan sa PhilHealth, no? Alang sa kasayuran sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon, labi na ang ato ang mga persons living with HIV, ang matag person living with HIV is entitled to have 30,000 in a year, no? Nga suporta ni siya basta lang kay eligible siya for PhilHealth, suporta ni siya gikan sa PhilHealth ngadto sa usa ka PLHIV. Kining 30,000 in a year dili kini madawat nga cash sa ato ang mga kaigsuonan nga PLHIV. Diin kini siya mopadung, asa kini siya moadto kini siya sa center, moadto kini siya sa treatment facility, sa treatment hub. Diin ang usa ka person living with HIV is now entitled nga makaangkon siya og mga nagkalain-lain nga mga tests, sama sa CD4 tests, sama sa viral load tests, ug uban pa nga mga tests nga karon libre na siyang ihatag gumikan kay naka-access na kita sa gitawag nga OHAT. So nalipay ta og dako kay niadtong 2018, January of 2018, kita ang una nga nakaangkon, kita ang una nga nakabenepisyo ni ining gitawag na tog OHAT. Mao na nga sa pagkakaron tungod kay aduna na kitay 300 plus, no, nga mga person living with HIV nga under our care sa Vcmc Balay Malingkawasnon, nalipay taog dako nga nakabenepisyo ni sila sa ato ang gitawag nga OHAT, o igo ra gid sila nga moadto dito sa balay haron mo avail sa mga nagkalain nga mga services, sama sa nagkalain nga mga tests nga libre na siya, nga dili na sila makakuha sa ilang kwarta, mukuot sa ilang bulsa haron mo bayad kay nasayod ta nga kini nga mga tests mahal kaayo ni siya, pero gumikan sa OHAT, gumikan sa PhilHealth na nahimo ni siyang libre nato nga ma-access. So alang sa ato mga kaigsuonan nga naminaw karon nga mga persons living with HIV, no, panahon na nga mugawas kita sa ato ang mga rooms, mugawas kita sa ato ang balay, musik kita for treatment kay nasayod ta nga adunay mga nagasuporta nato, no, na ang Vcmc Balay Malingkawasnon, naapod ang PhilHealth, naapod ang Department of Health, naapod ang mga religious sectors nga andam mudawat nato. So mao na nga ang Vcmc Balay Malingkawasnon nanahimo siyang abli sugod Lunes hangtod Domingo, no? Abli siya every day.
from 8 a.m. ngadto sa alas 5 sa hapon. O gani usahay mo lagpas pa kita sa oras, maabot pa kita alas 6 or alas 7, especially kung aduna na mga kanang ato ang mga kliyente nga mag-text nga, sir, pwede ba makaanha media na after 5 na, after office hours na, kay duty pa man good me. So andam na gyud kaayo ang ato ang mga staff nga muhulat og muhatag sa maong serbisyo sa ato ang mga kaigsuunan. So unyang sa ikaduha nga segment ini ato ang programa, ato unyang mahinabi atong sulayan og tawag ang ato ang CEO sa Visayas Community Medical Center. Ato pud siya pangayuan og iyahang statement og nganong adunay ingon niini nga klaseng programa ang Vcmc, ang community hospital, no? Kay sayod ta nga ang kini nga klase nga programa maugig kaayo ang gikinahanglan. Og sukad natukod ang Vcmc Balay Malingkawasnon, nalipay taog dako kay ning lapad-lapad pud ang ato ang network, ang ato ang mga partners, ang ato ang mga linkages, no? Usa na niya na nga dagway ang kining ato ang pakig-partner karon sa University of San Carlos, ilawom sa Community Extension Services, no, nga department nga gipanguluhan na diana ni Reverend Father Roger Bagao. Niadtong niaging adlaw, niadtong Huwebes, April 4, nalipay taog dako kay nahatagan tag higayon sa pagpaambit sa ato ang mga services, sa pagpaambit sa ato ang knowledge on HIV and AIDS dito sa ato ang mga kaestudyantihan sa University of San Carlos, dito sa Talamban campus, ang ato ang mga estudyante ilawom sa College of Nursing, no? Nalipay ta og nakapaambit ngadto sa kung unsa ang ato ang mga gipanghimo na diha sa Vcmc Balay Malingkawasnon. Og nalipay po taog dako kay aduna po yung mga kaigsuunan nato nga mga PLHIV nga nag-share ngadto o nagpaambit ngadto. After sa maong programa na istorya nato, nahimamat nato si Brother Noel, no, ang chairman sa maong department, ug mihatag siya sa iyahang suporta, ug hopefully sa mga maabot nga mga bulan, mga maabot nga mga adlaw, atuan na gyud nga maipundar, atuan na gyud ma-establish ang usa ka room diin pwedeng ma-access ato ang mga kaestudyantihan, ato ang mga faculty, mga non-teaching staff, diin dito sila maka-avail sa libreng HIV screening. So ato usang putlon sa makadiyot ang ato ang programa, pero una na ato usang ang ato ang oras sa ato ang ato ang istasyon karon alas 11:30. Ang maong oras satud kanato sa Gateway Motors for quality premium used cars. Check our branches at Gorordo Avenue, AC Cortez Avenue, and Linao, Talisay City, o tawag sa numero 888-5888. Hatagan kag paglaom, lamdagan kag panggaon kay kami mong kauban. All right, welcome back. Nini nga to ang programa dinhi sa DYRF Radio Fuerza, ang LAMDAG ug Paglaom. Kaganina mga kaigsuunan nako nga naminaw karon sa radyo ug nagtan-aw karon sa Facebook Live. Ato ang giputol ang ato ang paghisgot kabahin o giunsa nato nasugdan ang mao nga programa sa HIV and AIDS diya sa Vcmc Balay Malingkawasnon. Ug karon live sa ato ang telepono karon ang ato ang CEO sa ang kasamtangan nga Chief Executive Officer, Administrator sa Vcmc sa Visayas Community Medical Center, si Ma'am Susan Claro, no? Aron atong mahinabi siya ug unsa ang iyahang mga rason pod ug nganong nag-engage ang administrasyon sa ingon niini nga klase nga programa. So atong hinabion. Hello, Ma'am Susan, mayong buntag. Hello, General. O mga paminaw karon sa ato ang programa nga LAMDAG UG PAGLAUM sa DYRF, mayong buntag. Sa mga akong ikalagat. Maayong buntag, ma'am. Siguro sa pagkahibalo nako murag nagsakay karon og taxi, no? Oo, padung uli.
Sige. Naalami gamay nga pangutana, ma'am, no? Kay nagisgot man gud mi kaganina diri o giunsa paghimo nining programa diha sa Vcmc kaning HIV and AIDS. Ma'am, mangutana ko sa imuha nga personal nga pagtan-aw, ngano kahang nag-engage ang ato ang ospital niini ug nganong inana ka supportive ang administration sa HIV and AIDS nga program diha sa Vcmc? Una sa tanan, atong bilang ang hospital silbi nga ipanag-iyahan sa United Church of Christ in the Philippines nag-tinguha yun sa usa ka comprehensive nga mga serbisyo ng sakatauhan na pinag-gayot sa itong mga vulnerable sector sa ato ang society. Ang unang good, kining mga HIV and AIDS, people living with HIV and AIDS, kining atong ginailang vulnerable sila tungod kay sa nature sa ilang sakit, mga kuan, kining susceptible sila sa mga opportunistic infections, kanya susceptible pa yun sila sa discrimination o stigmatization. Bisan gani sa atong mga pamilya, din sila na whether sila ba, ano sila na napilong, mismo ang pamilya, dito makadawat nila, nito na ang kasunod, bisan ang workplaces, dili sila dawaton kung doon na sila infection na HIV, Tumuna nga vulnerable sila o kinsa man ang magpagat nila kung dili kita nga nag-servisyo alang sa simbahan pinaagi sa atong hospital. So, mana nga bisan gani ang gender-based na mga issues ato kung pagdun kay vulnerable po ang upan ng mga kababayan, o kini mga LGBT community. Grabe ang ilang pagka-vulnerable sa daghan ng mga dili maayo nga mga kasinatian, diskriminasyon, kanang pagpaulaw kanila, kanana dito. Oo. So ma'am, sa ato pa ang United Church of Christ in the Philippines naghatag yun sa maong nga suporta, sa maong nga programa. Naghatag na doon suporta. In fact, dili ni siya ang kinang HIV nga mga hospitalan, dili siya bago sa Mississippi o Diaz sa Vcmc, nag-hisgot na sa dugang tanon, sa prevention, control of the infection, pero karon lang na hitabo na full-blown yun ang ato ang servisyo kay may ato pa sa pahigayon pa sa servisyo na treatment o support. Kay dili man lang ang paghatag kanila o tambal na iguna, ato pa ning pasundan sa ato ang suporta aron na dili sila mo default sa ilang mga tambal, sa tambal, o matahi sila as normal citizens sa ato ang lahat o sa tunay dignitate sa okay. Bisan mga katawhan, mga people living with HIV, gitaman po din sila, i-inuman po din sila sama sa dagway sa Ginoo, Kaming niya nato nga people are created, women are created in the image of God. So ma'am, ang kining ang kining programa karon nga HIV and AIDS ilawom sa Vcmc Balay Malingkawasnon, open ba siya, abli ni siya para sa tanan, maski dili siya membro sa UCCP? Open good. Ang ato isa sa mga values sa ating hospital ay mga ating inclusiveness, inclusiveness. Ato pa, wala kita mag-discriminate kung kinsa man
regardless of religion, regardless of ethnicity, ilang economic status, no? Ilang gender, ilang mga political affiliations, wala kita magtanaw yana. Kung kinsa man ang nagapanganalan o tabang atong tabangan. Okay. So klaro. Oo. So klaro kaya nga ma'am no nga ang Vcmc Balay Malingkawasnon open gid siya sa nga nanginahanglan sa mao nga serbisyo ug nalipad ta nga ang kini nga mga services suportado pud ni siya. Una, suportado siya sa kinatibuk-ang simbahan sa United Church of Christ in the Philippines ug suportado siya sa government agency sama sa Department of Health, no, diin ang ato ang dito pud nato ginakuha ang ato ang so ma'am, mamutan ako unsa sulod sa tulo ka tuig, no, hapit naman gid magtulo ka tuig kay nagisgot mami kaganina diri gud og na launch ang maong programa 2016 tong July para hapit na magtulo ka tuig. Sulod sa mga duha ka pin og tuig sa pag-exist sa maong programa, unsa na may mga challenges, mga hagit nga tuwang na sinati diha sa Vcmc Balay? Siguro dako pa sa gubangon nato, no, ang mga challenges kina acceptance nila, no, nga kanang ang mga people living with HIV kaya itong free na gud sila unta nga mo patayan na ako positive ko kanang ingana gani pero atong na doon na pa'y kahadlok o sa balaka nga dili basig dili sila nadawat, bakit ato na pag-yung threat ang kining discrimination o stigmatization sa kanila nga mga pasalamat pa sa partner nato sa DYRF uban pa kay ang atong challenge magudaan gud ang finance unta, no, pero napasayon kini tungod kay aduna may outpatient package, treatment package na benefit ang mga tag-usa alang sa ilahang pag-treatment na matag-usa ka PL-HIV nga naa ka nato ato ang alagaran, no? So dili kayo financial, dili kayo sa ka-challenge nani nagbitaw pa na through Philip nakahatag ito comprehensive, no? Baling lang, doon na tayo challenge sa equipment, kaya wala pa tayo equipment, makaprocure ang tatag equipment, mas nabaw pa nga, minsan ka tungalay, sila. Nga pwede na sila maka-avail, no? Oy, murag na putol ang ato ang pakikistorya sa ato ang CEO, atong tawagan og balik, no? Ato ang nasayran gikan sa ato ang CEO nga ang maong mga services sa Balay Malingkawasnon abli siya or open siya para sa tanan og kini nga mga services usab kanang dako ang ato ang pasalamat gumikan kay suportado kini sa Department of Health na binagayod ang PhilHealth diin ang ato ang mga PLHIVs maka-avail ni ini nga maong mga services nga libre tung gumikan kay gi-shoulder naman siya sa katong ilang benefits nga madawat gikan sa PhilHealth through kanang gitawag na tog OHAT or Outpatient HIV and AIDS Treatment Package. Ma'am Susan, ma'am, nakakuyog man gyud ko no katong didto ta sa kanang Africa natong last bulan sa Enero, no? Diin naka-avail ta sa kadtong gitawag natong kaning student study visit dito sa Africa. Kuyog po sa to mga partners po nga to nga mga churches o partners po nato nga mga NGOs. Ma'am, pwede ba na nimo ma-share sa kahanginan unsa ang ato ang maayo nga nasinati dito sa Africa sa isgutanan sa HIV and AIDS nga programa? Pasalamat na sa simbahan sa UCCP na nagpahigayon o pinaagi sa United Evangelical Mission sa
based in Germany, nga nagpaygayon nung nagsuporta gyud sa ato ang study visit, no? So pasalamat tungod kay sa diyang wadto ta sa Tanzania na atay partner church dito, Evangelical Lutheran Church of Tanzania. Maayo kayo ang ilang programa kay ang serbisyo sa HIV and AIDS usak siya ka normal o regular department sa ilang mga health facilities, no? So, wala na yung discrimination. Una ang HIV and AIDS na sakit, usa siya sa mga common na mga sakit, no? Dili nila wala na kaayong discrimination. In fact, sa ilang mga delivery facilities, kinugosong facilities, kaya sila tanaw natin kinsa man itong babae na positive, kinsa ang dili, sa HIV, no? Kanang normal na delivery process ang ilaha. Although, doon naman good sila, maayong pag-protection sa ilang mga health workers, sa ilang mga health providers, no? Ngayon sila, wala kinahanglan na kalahian sa atong pag-assist sa delivery sa positive o sa negative. Kasi wala yung discrimination, no? Kasi sa ato ang hospital, not only us siguro, no? So, bisan sa kataganan, sa mga hospital din sa Pilipinas, na atong i-refer yung mga mothers who are positive, atong i-refer sa usap na fasilidad, ready sila nga mo pa sa anak kanila, no? So, naniya ito, maybe in the near future, matuwa po natin no? Wala na tayo, kita mismo na fasilidad, makahatag na o servisyo sa pagpaanak, minsan ang mama positibo sa HIV. Ano, ang isa ko natin ang mga learnings dito kay minsan na mga taong simbahan, sa Lutheran, Evangelical Lutheran Church nila dito, very adept sila, ito lang, conversant sila, kung saan pag-prevent, kung saan pag-control, no? Sa pag-spread yun sa HIV. So, siguro, tungkol po na sa ilang lang, atong kasinatian, taas ang ilang incidents of HIV, pero karoon nagagawin din sila sa ilang patay na katunan, no? In fact, hand washing, no? Hand washing, kanang hygiene, body na, these are already part of their normal daily lives, no? Sa hotel, mga kondito, mga staff, mga hundred nila nga, particular kasi sila mga restaurant, correct. Siguro, mayo ang pagka-inculcate mga health education sa ila. So, lupay pa, lahat na kasigatan, pahigayon po tao, implement yung samantang mga positibo atong nakatunan dito. Bitaw no kay gani sa ako ang obserbasyon po dito, usagid nato nga dako kayo nga hagit karon di sa ato ang nasod is una ang atong saon gid nato nga ang ato ang mga taong simbahan mismo mamahimo siyang conversant, mamahimo siya kamao siya sa pag-discuss maski malanggani sa mga basic sa kanang HIV and AIDS. Ato na sinati dito sa katong Tanzania nga maski ang ilang obispo pa may naghatag nato HIV 101. Naghatag pa nato HIV orientation ug nga-shock ang tanan dito kay gikan mismo sa ilang obispo, grabe ka kuan kaayo sila kanang maayo kaayo sila sa isgutanan
sa paghisgot sa kanang HIV. Ug mao man lang gani na nga kung imo tan-awon pod sa ilahang mga services sa ilahang simbahan, wala gid siya ingon nga na-separate, kuyog siya o gina-consider gid siya nga mao nga programa. Una nga usa pod siguro nga unique pod nga kinaiya pod dito sa mao nga lugar kay nga lahi pod sa ato diri is kasagaran sa ilahang mga kaso nga to ang mother to child nga transmission. Dili sa tuang nasod, nagkadaghan ang ato ang MSM nga mga cases, no? Ako siguro na ato ang dapat nga tun-an ug unsaon ni nato, ug unsaon ang ato ang mga taong simbahan, ang ato ang simbahan mismo ma well equipped siya sa maong programa. Ug dili lang sa mga taong simbahan, mismo nagyud ang ato ang mga medical doctors, ato ang mga doctors, ato ang mga nurses nga naa mismo sa ospital. Kay sayod ta sa na padayag nato ni atong forum last April 4 dito sa USC Talamban campus nga ang stigma ug ang diskriminasyon most of the times or usahay masinati siya, ma-experience siya sa usa ka HIV diha mismo sa usa ka ospital. Diin dili klaro sa mga staff or wala sila kahibalo unsa ng HIV and AIDS. Og nagpasalamat og dako kay diha sa Vcmc Balay Malingkawasnon mismo ang ato ang ospital aware siya o conscious siya nga adunay ingon niini nga programa og kita nga naapod sa maong programa andam pud ta nga muhatag pud mopaambit pud papasabot ni ining HIV and AIDS ato ang mga kaigsuonan nga naa diha mismo sa ospital. So Ma'am Susan, hapit naman mapupos ang ato ang oras. Any parking statements para sa ato ang mga suking nga paminaw ilabi na ang ato ang mga PLHIVs gyud. Sige, so, Juna, salamat kayo sa ganyan nga mong gihatag nako o sa tibuok management niya sa DYRF. Salamat na sa kanunay, no? Doon na tayo mga pagtagad alang sa mga people living with HIV. Ang ako na pang hinaot na isang tayo nahinay, basta kanunay, atong madawat kung unsaon palambo pa sa atong programa o sa ato ang mga serbisyo alang sa HIV, no? Dili man lang paghatag og tambal, enough na. Hindi, ma-reach out yun pa sa mga komunidad, no? Kay kini mga discriminated o stigmatized na mga PLHIV, dili naman mo-desod sila nga mo-come out, mo-ato, mo-biyahe, masakay yung jeep, no? Mo-halubilo sa kadaganan ng mga katawan. Na-feel mo na discriminated sila. Mahadlok mo sila mo-ato sa ato ang mga facilities, no? Mahadlok sila. So, ato git sila atoon. So, ang atong mga servisyo, atong ipaduol kanila dito sa mga komunidad. So, hinaot pa nga dapat ang atong suporta not only in terms of finances but most importantly ang katawan, paghantang maglihok anang sa santa niyo sakit. So salamat kaayo Ma'am Susan sa higayon nga imong gihatag karon sa imong pakig hinabi, no, sa tungtang sa HIV and AIDS diha sa programa. Ay, sige Ma'am. Anong atong maging sa result atong bisita dito pagtuon dito sa Tanzania, no? Nga nagkumita nga atong palapnag programa nga ito sa mga kasindahanan. Kay sa nature sa sakit, sa nature sa pagkuha magod sa sakit, sa virus, no? Ang simbahan mulak pa naging kung kinsa mga positibo, no? Kay grabe, no? Labi na sa nato din nag-focus pa sa LGBT community ang sakit, no? So, itong mga simbahan makatabang gid kaayo sa pagpasabot sa ato ang mga katawan, no? Kung sila mismo mulihok, musabot, mulihok o mutabang alang sa
pagpasabot sa ilang mga membro and then to the wider community. So, salamat. Well noted to, Ma'am Susan, no? Mao na pabili nato nga dako nga hagit kanatong tanan nga naani ini nga mao nga programa, no? Mamahimong mag-create kita og society, mag-create kita og simbahan nga aduna siya kanang welcoming ang iyahang approach towards people who are living with HIV, no? Labi na karon nga panahon nga nagkadaghan ang maong kaso. So Ma'am Susan, salamat kaayo og maayong udtog, maayong pagbiyahe, no, paingon sa imuhang yutang katawan. Sige Ma'am Susan, daghang salamat. Bye-bye. So mao kato mga kaigsuunan, mga higala ug mga suki nga mga tigpaminaw, no, ang ato ang CEO sa Visayas Community Medical Center, si Ma'am Susan Claro nga nagpadayag kung giunsa og unsa ang mga hagit karon nga giatubang sa Vcmc Balay Malingkawasnon sa isgutanan sa iyahang pag-implement sa maong programa sa HIV and AIDS. So before nato, no, tapuson ang ato ang programa, ato usa nga i-acknowledge ang ato ang mga naminaw karon, ilabi na ang manager nga sa Coffee Me Coffee, ang manager nga si Sir Manny Lugo, no, nga naminaw karong gutlua, nga naminaw karong higayuna, no. Sir Manny, maayong pagpaminaw og salamat sa imuhang pagsuporta sa LAMDAG UG PAGLAUM. Ug ilabi na gayod ang ato ang in charge sa marketing nato sa og KAUBAN nato diri sa LAMDAG UG PAGLAUM nga si Sir June Posas. Nasayod ta nga after ni adtong ato ang guesting sa laing nga programa, Sir John, no, atong April 2, no, aduna pay mga umaabot pud nga mga guestings ug nalipay ta gumikan kay sa ingon niini nga klase nga mga pamaagi tabang o kontribusyon nato sa maong programa. Ingon nato nga nakahatag kita og dugang impormasyon sa atong mga kaigsuonan, ilabi na kadtong mga nawagtangan na og paglaom gumika ni ining sakit nga HIV or kining gitawag nato AIDS. Unya maayong pagpaminaw usab sa ako ang, no, kuha man siya, consistent man siya nga tigpaminaw nato, ang ako ang partner sa kinabuhi, no, si Ma'am Dimple nga naminaw karon all the way from Talamban ug ato ang mga suki nga mga tigpaminaw nga naminaw karon diha sa Camotes Island sa Toledo, no, ako ang mga ginikanan sa Toledo gikan sa mga naminaw nato sa Bohol, no, sila ni Felix diha sa Clarin Bohol nga mo'y nag-text nato karon. Daghan kayong salamat og padayon ang inyong pagsuporta sa maong programa sa LAMDAG UG PAGLAUM, pinaagi sa paghatag sa inyong suporta, no, kung kinsa katong ganahan nga mohatag og donasyon aron ato ang ihatag pud kini sa ato ang mga persons living with HIV. Pwede gid kaayo mo nga mo adto diretso sa Community Extension Service nga opisina. Inyo lang pangitaon si Reverend Father Roger Bagaw or ang iyahang secretary nga si Ma'am Angie, no. So mao kini ang ato ang mga kaigsuonan usab nga naa karon nga naghatag sa ilahang kanang panahon haron paghatag og serbisyo sa maong programa kaning HIV and AIDS. Og alang usab sa kasayuran sa ato mga kaigsuonan nga mga PLHIVs, karong umaabot April 13 aduna kitay himuon nga learning group session. Kining learning group session usa kini ka panagtigom sa ato ang mga PLHIVs, persons living with HIV, nga karon naa naga-undergo sa ilahang treatment or ang uban niini wala pa gid mag-undergo sa ilang treatment. So gihimo ni nato aron usa ka venue diin mag-inambitay, no, maghatag og mga kasinatian ang atong mga kaigsuonan nga mga PLHIVs. Kini pagahimuon kini siya sa Damayan Center diri sa University of San Carlos sa main campus, no, or pwede gid kaayo mo nga mo contact, mo tawag kinsa tong ganahan mo appeal, pwede kaayo mo tawag or mo text sa numero 0933-944-2564 or 0933-944-2564. Og katong mga kaigsuonan nato nga adunay mga problema, no, hisgutanan, adunay mga concerns hisgutanan sa mental, no, sa pangunahuna, pwede gid kaayo mo nga mo
mo adto sa community extension services, no, labi na ang kining programa nga KAUBAN, no, pakitaa lang si Dr. Sherryl or si Ma'am Angie or mismo ang ato ang director sa CES, si Reverend Father Roger Bagao, kaya doon na po sila ay programa para sa ningon niini nga klase nga mga problema nga at tubang karon sa ato mga kaigsuunan. Ug mga kaigsuunan ko sa kahanginan, napupos naman gayud ang atuang oras. Sa makausa giimbitahan nako ang tanan, labi na ang mga katong wala pa nakahibalo sa ilang status sa pagpa-adto na sa Vcmc Balay Malingkawasnon haron makahibalo mo avail sa libre nga HIV screening ug katong mga aduna na infected na sa maong virus, please no, avail mo sa antiretroviral treatment kay dili pa ulahi ang tanan. Ug mga igsuon, daghan kayong salamat sa pag-uban-uban ninyo sa ako karong adlaw. Kini ang inyohang kauban diri sa LAMDAG UG PAGLAUM, si Jon Neil nga temporaryong manamilit, no, magkita-kita or magkita na usab kita sa lain sa sunod Sabado, no, April 13 ini ato ang programa LAMDAG UG PAGLAUM. Daghang salamat.